Sausa ka up. Jer, unsa man ganahan ka makauyap? Oh, unda. Yan naman. Nakaihata nga chicks na ko. Oo, naa. Taga inyo raman na sa Katmon. Pero huy, kung makauyab gani mo, ayaw binuangi ha? Siyempre. Nakinumber niya kay akong tiksan. Oo. Oh, sige, kini kopyahan ni Bibi. Unsa may nga niya? Oh, Lina akong pangan. Ako sab si Jerry. Tinuod nga taga Katmon ka? Oh, Mayo noon kay parehas ra tag lugar. di hindi kag number na ko, Jer. Sa imong amiga. Aw, Okay ra nimo Lin nga mag-text ko nimo or manawag ko? okay na, uy. Salamat Lin. I love you Lin. Jerry, Manay tinuod Lin. Sa sige na tog kontak kay ba? Naigugman ako nimo. nahigugma ka na ko. Nga, pag na magkita. Yaon saon mo na nga. Mao man na akong gibati nimo. May chance ka ko Lin. Bisura sa manang sugton ti ka, uy. Nga, pa ta magkita sa personal. Sige lang god. Di pa ka na nga iniguli na ko diha. Uyab na ta. Sige na ba? Sige na lang, uy. O na, payab na ta. Salamat Lin. Tinuod uyab na mo ni Len? Day, iyan akong gisugot. Oy, maayo hinuon kay uyab na mo. Lipay sa bitaw kay ko day nga iyan naging kong gisugot. Hoy, ayaw nagbinuangi akong amiga ha. Basig imo ng pasakitan. Day na may tabo day kay love kay nako Lin. Kumusta, Megs? Kinsay mo gimegs, uy. Kinsa pa mo day? Ikaw? Anong megs man imong gisangpit na ko? Ganalan ko nga, Megs, ang atong tawganay. Okay ra nimo? Okay kayo. Kuan ka nang pauli di ko des ato? Tinuod? O lagi. Oh, sige. Magpaabot ko nimo. Ikaw ni Megs? Ako in town ni. Koopom di ka? Ikaw gani. Gwapo man sad ka. Lipay kay ko nga nakita na tas personal, Megs. I love you, Megs. I love you too, Max. Recorded by X Thunder Gaming. Nibalik lang ko din sa syudad. Pero, murag ni pilit paghapon sa akong lawas ang kahumon ni Lin sa akong pagkakos niya. Lin. Megs, Oh, Megs, kumusta? di abi ako rin sa Lapu-Lapu. Ha? Pag sure, ay. Lagi. Nag-usap ni ka des Lapu-Lapu. Nanarbaho ko. Ako mao na, dool ro dita. Kay, niabs ko sa Lapu-Lapu. Maayo hinuon. I-text ba kung asa ka napitas Lapu-Lapu? Aron, maana ka na ko. Max! Max, lipayan ako, uy. Nga nakita na sad ta. Ako sa Megs. Lipay sa kay ko. Maayo hinoon nga doon lang atong gitrabahoan. Kay permita magkita. Mao gyud. O makuha sad ka nako dinhi sa imong trabahoan. Salamat nga. Sa iyo may magawas ron.
Ako na napiton si Lynn sa iyang itrabahoan. Oh. Uy, ni-text mo si Lynn ako. Megs, ayaw lang kukuha aron. Kaya mo overtime ko. Oh, mag-overtime di siya. Okay. Mapauli na lang ko eh. Nagabi naman lang. Wa magin mo reply si Lynn sa akong mga message. Kung tawag ka sab, yung i-cancel. Akong teksa ng niyang amiga, mi. Salamat kay ni-reply ang iyang amiga. Wa man mo overtime si Lynn. Ni undertime man ganito siya. Uy. Hain mo dis, Lynn. Sorry kaayo, Megs ha. Dito ko sa boarding house akong amiga ko. Nakatog ko dito. Ay, kuyawan man tanim mo eh. Ingon ka mo, overtime ka. Dito ra di ko si mong amiga. O ako mo dayo nag-overtime, oy. Gikapoy manggod ko. Pauli na. May buhaton pa ko. Binuang ni. Pila na kay gayon nga i-text kong din. Pero, di mo reply. Di ni text. Ang amigam ning Lin. Di abaya si Lin diri sa Pecas Barrio na Nisco. Gusto. Naam di disco sa unahan. Ako siya doon, eh. Megs, anong niya ka? Mauday nga wakam reply na ko. Kaya nagdisko-disko day ka din, ha? Dali. Magstorya ta. Ayoko birahaon sa ba? Magstorya sa ta. Dili ko makigstorya ni mo. Kina ko yung mga kauban. Magkita lang ko niya ta. Lin, ato sa ko ni Klarohan. Naon sa di ka? Anong di naman ka mo reply na ko? Kung tawagan sa ka, imo i-cancel. Samukan ni mo, oy! Gusto ko mo sayaw. Samukan kay ka. Buwag ta, oy! Lin! Pila na katuig ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag ni Lin. Pada ako ng tingali nga, mangita kong lain. Di may text. Hi, ako di ay si Lizel. Pwede makig-friend mo? Mauni akong Facebook account. Madugos komputeran, be. Ako na i-search. Diyan ako. Ako na siyang nakita. Kopam din siya. Pero, murag bata lang. Ako tawagan, be. Maayo hinuon kay imo na ko nakita sa Facebook. Di ni kag number na ko, Zel. Hinatag resat sa ako mga kaklan. Pwede ta makita, Zel? Sige. Asa man ta magkita? Hi, Jerry. Ikaw ni, Zel? Yep. Naunsa ka, uy. Gitutok mong kag maayo na ako. Kagwapa ni mo eh. O, bata pagid kay ka. Pila na edad mo? 15. Ikaw? 21. Ay, mangita sa dag makao na. Diba, sige, gutom na ka. Sige. Aron inig ka human. Moadto ta og pantalan. Huy, naon sa ka? Ganina na ka nagsigig tutok na ako.
I love you, Zel. Jerry, Bahala na mo ingon kang prescore kay ko o tiguan ko. Ang importante nga, may baw kang nalagti ka. May paglaom ka ko ni mo, Zel. bisan tuod og maguwang ka na ako. Pero, ang kuno na ako nga love sa tika. Tinuod, Zel. O, lagi. Nasa ato pa, kita na. O, Jerry, Salamat, Zel. I love you. I love you too. Di ka mawaw nga magkikuyog na ko nga magwawang ko ni Magidan. Dili man. O ganong mauwaw man kuno ko nga love man tika. Salamat, Yam. Ha? Iyam? Manay gusto na kong atong daw ganay, Yam. Mm. Sige, Yam. Ato ta sa may pantalan na. Diba, ganun ganahan dyan ka dito. Nindot man ko dito, kay na ikalingkuran. Unya, hangin sad. Bitaw. Sige, ato ta. Yam. Ayaw ba ko pasakit ha? Nga nang pasakitan man tika? Basig mangita kag lain ba? Nga parehas ni Magidad. Dili na mahitabo, Yam. Kay love kaayo tika. Salamat, Yam. Kadiyot. Nganong napatukar mo ka ng kanta? Love me like you do, mana ba? Oh. Ganahan mo ko ani nga music good. Og pananglit magkabuwag gani ta. Og imo ning madungog. Hinaot ka imo ko mahinumduman. Yam. Through the dark, let me take you. Giniharam ko din ni eskwelahan. Hapit naman mamauli ang tanang estudyante, pero uwa ang si Lizel. Akong tawagan, Bi. Iyam, Yam, asa di ka? Di ako sa inyong eskwelahan. Wala ka din eh. di pa uli na ko, Iyam. Ha? Di ba nasabot mo ta nga ako kang kuhaon o ihatod sa inyo? Mag-call off na tayo, Iyam. Ano sa kayo mag-love? Nahibawan ko sa kong lula nga naguyab-uyab ko. Unya, maguwang pagit ka na ako. Og suko kaayo siya. Unsa? Maong mag-cool off na lang ta. Kaya basig masumbong siya ni Mama. Og paundangon na lang hinuon ko sa kupag eskwela. Yam. Sorry kaayo, Yam. Love, di ka pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Kaya dili ko gustong maundang sa kupag eskwela. Sorry kaayo. Yam. You're the light, you're the night. Much, so much. Sakit kayong nahitabo na ko. Pero wako'y mahimo kay naki-call off man si Lizel na ko. Matagkadungog na ko sa kanta nga Love Me Like You Do. Minumdum na ikong Lizel. Pero wala sa ko manganday nga makabalik pa mi. Kay may bago naman kong uyab. Di nila lang kutob. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Jerry nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit karekulahan. Love Me Like You Do. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Recadas.
Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. Yadres lang nining tulubanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I can't. Unsa? Nasakpan ka ni... O lagi? Yang usawa mo na ni mo. Kapila na ba ka nasakpi? Nako'y plano. Unsa man na? Unsa ni? Nganong nag-set up din Ali, babe. Naibaw ko nga, dili ko deserve para nimo. Nagkagugsa nimo. Yuki, Pero gusto na kong mag-usap. Please. Pakasli ko, Ali. nag-propose ka na ko? Human ka na sakpi? Kuan ka ng... Sa tinuod lang. Gituyo na ko nga mag-away ta. Aron, makaprepare ko ani. Unsa? Pakulo na to tanan, uy. Ako isaad ni mo nga mag-usap na ko. Kung pakaslan ako ni mo. Muhatag ko sa kong pagsalig ni mo, Yuki. Ugunta. Dili na ko ni mo pasakitan og usapa. Dili na, Ali. Promise. Thank you! Thank you, thank you. Grabihan ko di mo makadagkayod, bay. Siyempre, mag-usap naman ko. Nangita ka na kong trabaho nga, dako-dakong sweldo, bay. Ako na din sa Cebu City, bay. Masikanahan ka. O sa mga trabaho. Call center agent? Oo, dako mo ko ng sweldo. Oo niya. Malayo na day ka na ako. Karon lang ni. Gusto ko nga motrabaho ta maayo samtang wa pa tay anak para makatigom ta. Sige. Basta way sagol binuang dito ha. Promise. Way binuang alam. Yes! Kao ba na kitag balik? Mas maayo sad bay. Para nakoy kaila daan din Aw, ikaw pa. Dali lagi ka mag-amigo eh. Ikaw pa. Dali manggani kay ka magkapang chicks. Dili na karon, bay. Focus na ko sa mong future. Kumusta man ka diha, babe? Okay na ko, babe. Trabaho, bay, ragid ko permi. Wa kay lagaag diha. Wa, baby, oy. Buutan ki ko diri. Pero babe, dili sa ko gusto nga dili ka maglingaw-lingaw diha, uy. Gusto sad ko nga mag-enjoy ka kay dili ra balalim magtrabaho. Salamat, babe. Sige lang, kung di na ko busy, basin mo, suroy raw niya ko pohon. Payo kay may uban ka karon sa birthday sa atong manager? Gusto na sa kong malingaw sa kong day off, bay. Oo, ano yun? Yuling. I hope you enjoy it, Mom. Yes, Ma'am Marta. Enjoy ra kay me. Ay, Ma'am. Bago din natong kauban, Ma'am. Wa pa mo magkaila kay wa pa man ka makaduty gikan bakasyon. Okay. Hi, Gwapo. Oh, hi, ma'am. Kagwapa niya. Hoy, mahilis ba ako, ha? Oh, sorry. Samot ka kagwapo nga namuha ka. Sige pa. Pagkuha pa mo gimnanon dito, ha? Sige, Ma'am. Salamat. Excuse me.
Matas kanahan baya, gatwinkle-twinkle baya. Pilit man kani imong tinanawan ni Ma'am Marta? Ngano ka? Gwapa kay bay. Nya, sexy. Nano siya uyab, bay? Way uyab, bana hinuon na ah. Huwag to sa lang nasod ang yung bana. Uy, mo ba? Naman. Sus. Kung ako'y bana to, di kong trabaho layo eh. Kagwapa daw. Nya bay, kung patulan ka ni Ma'am Marta, masugot ka. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Dili eh. Loyal ako ni Ali, bay. Bantay bitaw, tanawon bitaw na to. Yugi, o balik ko later ha. Na ako'y meeting. Ako, ma'am? Yes. Gusto na ko nga ikaw na maimuuban-uban ako sa akong mga meetings. Ayaw ka bala ka. If madugay tag uli, extra income na nimo kay overtime naman na. Okay, ma'am. Sige na lang gimuguban ni Ma'am Marta bay. Trabaho ra na, bay. Ayaw pag hunahon nagdautan. Unta, trabaho ra gid ta na kutob. Kay anha ra magina magsugod nga ma-inlove kung magsigi kuy-kuyog. Bay. Unsa ko? Si Ma'am Marta na lang gid ang permingan ng asa kong nauna. Pigtado sa kuskisulti sa kong amigo da. Naduta na ka ko ni Ma'am Marta. Kumaw. Parehas ba sa kami gibati? I love you. Ma'am, Yes, I know. I know, paspas na kaayo. Ako sad, wa ko makasabot na ako. Minyo ko. Huwag nahibaw ko nga minyo ka. Pero dili man nato control lang itong kasing-kasing, di ba? I love you too. Tinuod. Oh, gusto na ko nga maako ka. Kana kong... Imo na ko. Yes. Imo na kayo ko. Unsa man ako naibawaan? May lain na kang kitrabaho diha? Ha? Oh. Nganong murag na kurat man kayo ka? Ha? Wa ka masuko? Wa, uy. Nganong gutaw masuko man ko. Dili ba lalim nga nagtrabaho na gani ka sa opisina o niya gihimo pagid kang right hand sa inyong manager. Bilib na gid kayo ko nimo Yogi. Nagbago na gid ka. Responsable na kayo ka. Oo. Oo, bitaw, Ali. Doble nga akong trabaho din eh. Mao day busy na kayo ka o tagsa na lang ka manawag. Abibyan ako nga mabay na ka diha. Ha? Wa, uy. Di na mahitabo, no? Ikaw ra ako. Sige na kay may buhaton pa ko, babe. Ha? Bye. No, sabi ni Martha. Hindi mo kayo nireplyan. Huwag perming busy. Antuon ako sa iyong office, me. I'm sorry, Yuki. Pero I think, kinahanglan na nila itong undangon. Unsa? Nga naman. Tungod kinigilty na ko. Nakasaan ako, og... Ug unsa? Mutugan na lang ko ni mos tinuod. Gawas ni mo.
Naapa ko'y laing uyab. Unsa? Sakto pa. Duhaming imong kapit? Oo. Maong undangon na lang ni Nato. Mas maayo pagid siguro. Lisura na eh. Pero, sige lang. Mao man ni sakto. Kalimutan na lang ako, Martha. Ma-file kong leave. Magibakasyon ko sa kong asawa. Basig makalimot ko ni Martha. Kapresko sa hangin din ni Biboy. Salamat kaayo ha nga. Nigahin yung kaog oras para nako. Nag-enjoy kaayo ko og na-relax ko. Oh. Babe? Yogi, Ali? kailangan ba ni mag-una-una? Okay na ka? Yeah. Mag-serious ako, ha? Mura gani mo gitawa? Kay mangumusta ka na ko din sa opisina? Or basin o si Ma'am Marta ang imong gustong kumustahon? Dili, oy. Oh, okay. Bay, ni bakasyon sa si Ma'am Marta. Kay nauli ang yambana. Unsa? Nebaw kong sayop kini akong gipati. Pero, di ko mahimot na nga. Di makakita niya. Iligbalik na ko, Jote. Mag-message ko nga. Magkikita ko niya. Aron mag-istorya may balik. Salamat kinito nga ka. Oh, dito nga ako kay na ako'y mga na-realize, Yuki. Unsa ba na? Dili din ako kaya nga mawa ka. Parehas ta. Mabuang ko sige ko na una mo. O gusto na kong padayunon ko na kung sa may naan na to. Bahala nagpatako. Yuki. Naibaw ko nga daghan og mujad sa mong sitwasyon ni Martha. Pero di mo makasabot kung kamo na mo ina sa ingon nga sitwasyon. Selfish mong paminahon, pero padayon mi kung asa mi malipayon. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Yugi nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagulahan, Secret Lovers. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rolando. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Recorded by X Thunder Gaming.
Okay, brother, ang kilo, okay. Ay, salamat. Kay kusog ang halin ron sa akong bikiri. Makabawi-bawi ko. Kaya itong usang adlaw, hinayin taon kaayo. Ya, Ronald! Magluto pa ka? Dili na, day. Manira na lang ta. Aron nga makapauli sa pagsayo. Kay gikapoy naman ko. Okay, ya. Ya, kumusta man ang imong negosyo nga bakery, Ronaldo? Okay raman, ma. Namasablin tayo na malit sa akong pahan. Magminyo pa lang unta ka do. Aron nakikatimbang sa imong negosyo nga bakery. Indot lagi ang tama, pero unsaon man nga, wa pa may babae nga miabot sa akong kinabuhi. Ayaw paghuwat na mo abot. Paning kaamot. Ma. Gusto mo sab si mama? Kinahanglan na tuod nga magminyo na ko. Kay basin og maulitawang guwang na hinuon ko ini. Kuya! Kuya Oh, Ronaldo! Hey, naunsa man ka? Ano dali man ka? Kuya, di utang balita, kuya. Ha? Nasunog ang merkado ug naapil ang imong bakery. Unsa? Unyaw sa may plano ni Moron. Wa naman kay bakery. Manarbaho na lang ko, ma. Asa masab ka manarbaho? Binila ko sa ato, ma. Naman ko'y kailangan na yung mga bikiri. Magpatabang ko nila nga makasulod kong trabaho. Salamat itaon kila kasulan kong trabaho. Ay, iligin matagal na kinabuhi. Sa una may bikiri ko. Karon, trabahante na lang ko. Hi! Oh, Ikaw di ang bago namang kauban din, he? oh, miss. Ako rin si Alona. Ikaw? Ronaldo. Ronald na ako itawag ni mo, eh. Pero dili kayo tigawang paminahon. Pwede ra. Okay, paano nga panguyaban si Alona, ha? Panguyaban? Anong panguyaban man ako? Wakakabantay niya, ibog kayo na si Alona ni mo, ha? Sabad ay, buot-buot sa ganda. Tinuod lagi. Pero ni ko makabantay na niya, mututok ni mo. Ano siya? Maong ako pa ni mo, no? Panguyabi na si Alona. I love you, Alona. Ronald, May chance ka kunin mo? nga nung mulimod man ko nga, sa tinuod lang, nakagusto man sad ko ni mo. Nga sa ato pa. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Ronald. Yes. Salamat. Salamat nun. Salamat kayo. Alona? Lagi ba'y? Lipay kay ko nga nagkauyab na mi. O niya, sa pamigilay ngayon langayan ni mo. Pag minyo na mo, aron dakog agi. Pwede ra. Musugot kang magbinyat, ha? Ana raman gyapon ta padungkod. Maong sige, magminyo ta. Salamat nun. Recorded by X Thunder Gaming. Huy, hinahinaya ko no kubi kay mo balik ko. Nalipay lang ko, day. Nahin mo natin kang asawa. Ako sa to, lipay kay ko kinakaban ako og buutan. Dali, Be. Gusto na kong makaanak. Ay! Ay! Tinulay? Mabdos na ka? O dong, wa na ko rigla ha. Kung mauna, mahimon dili kong tatay ini. Dong, Ronald! Day, doon sa mga ka? Ano ka? Sakit naman akong tiyan, Dong. Mga anak na tigali ko. Dali, dadong tika sa ospital.
Dali aras panahon dong sa. Walang ibaho eh. 7 na kabuo ka nga tong anak. Mao gid ay. Wala lagwa. Kusog kayong dagan sa panahon. Maog itong. Ano sa ka? Sakit man kayo ang akong tiyan dong. Ha? Ano sa man na? Taod-taod naman itong. Ako lagi yung kiagwanta. Di na maayo da? Wato tag doktor ano na ito na may bawaan. Naa siya ay mayuma. Unsa? O kinahanglan siyang maoperahan. Kinuo ko. Aray! Sakit niya pala yung tiyan, day. Bisag na opera na ka? O dong. Mangita ko kwarta, day. Kay mo balik ka sa doktor. May gani kay nakawam ko kwarta sa kong amigo. Kinahanglan nga mabalik dahin ko dito sa doktor. Kinahanglan nga badaan ako si Day Aluna. Nga ako marong anak, nagkila. Nganom ka ha? Dong, ang siya nitabo? Wala si mama. Patay na siya. Unsa? Pa, Oh, Dong Richel. Ay, tuyo ka na ako? kuan pa ba? Kining, patay naman yun si mama. O, wa makay, kauban din kay adto man mi sa layo narbaho. May tingali nga, magminyo kag usab pa. Ha? O kinsang siya akong minyoan? Kining, na ako'y ipalailan mo pa. Basig dig, magkasinabot mo ini. Ha? Mao na kong gingon ni mo pa, si Jessa. Dahil Jess, akong papa si Ronald. Hi. Hello? Pa, niya? Unsa may tanaw naman Jessa? Butan siya dong. Pero mau lagi, bata man kayo. Ay, okay rin na bata pa eh. Ang importante nga, ikasinabot ni mo. Dong. Maong iglang-ilangay pa. Panguyabida yun. Tinuod, Jess. Imo na kong gisugot. Ronald. Unya, okay na nimo nga. Tiguang naman ko. Dili mo gud katiguang gud. Hamtong lang. Unya, okay na ka na ko. Oo, uy. Mas ganahan kong maguwang na ako ang lalaki. Unya, okay na nimo nga. Ato na kampuyo sa amo. Magtipon ta, isip ba na og asawa? Ikaw. Unsa to imong gisulti, mabdos na ka? Oh, Ronald. Magdos na ko. Maayo noon. Maningkamot kog maayo day para sa kaugmaon sa umaabot natong anak. Ronald, sakit na kayo kong tiyan. Wala, pasig mga anak na ka. Aray! Dali, mga tutag ospital. Ha? Mabdos na pud ka? Oh, Ronald. Kasundan mo pud nimo eh. Imo ning sa, kay dili makapabalibad. Mausab. Sige lang day. Maningkamot lang kog maayo. Alang sa umaabot natong mga anak. Aray! Padalian ang driver kay mo gawas na ang bata. Malang, doon na ta. Huwag nilo sa hapit na ta maabot.
Ronald, unsi akong anak. Babae day. Oh. Naunsa man ka? Ano wa makamalipay nga naka-anak tag babae? Oh, special child ang atong anak. Unsa? Ronald, mabdas na sab ko. Mayong normal ang maabot na tong anak, no? Kay lisod kay atiman og special child. Mag-ampo lang tanong. Nga normal lang umaabot na tong anak. Ronald, dili na sa normal ang atong anak. Unsa? Gamay kayo ang atong anak. Usa na ka kilo ang timbang sa bata. Kinuo ko. Kinuo sa may akong sa... Ganong imo man kong gisilutan og ingon ini. Unsa man? Grabe ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi kay human may makaanak og duha nga mga special child. Napunan pagyud og usa nga special child lang gihapon. Sa pagkakaron, grabe ang mga pag-antos nga ako nga giatubang. Ug bilaong paghihapon ko nga unta, akong malabangan ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Ronaldo nga taga Zamboanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalokan pagsubok. Kumusta naman ka, day, Cherry? Uy! Maorag gihapon day balen. Bisa mo siya kag kagwapa, day, nga dito kag syudad. Ikaw gyud day. Maorag gihapon ko uy. Uy, hapit hinuon ko malimot da. Nari ko'y pasalubong nimo. Aw, mauli ako gipaabot. Day, Cherry, nabiya si Jason na ulit dinis ato. Mao ba day? Uday, ug nalipay ganito pagkahibaw nga ni Aka. Ingon siya mo ari siya unya. Oh, sige, paarian lang day. Ikaw ni Cher? Ako in taon ni Son. Hoy, naunsa ka? Nagsige magkukagtutok na ko. Di ko ano mo kausaban eh. Guwapa naman kay ka. Saba, uy. Gwapa gud taon. Kumusta naman ka, uy? Mauragabon. Dili ba, dito mo kag Manila? Oh, Oy, nga, kanusam ka mo balik? ako pa ning paminahon, Cher. Kay murag, di naman hinuon ko ganang mubalik sa Manila nga nakakita ko nimo. O unsa? Ay, nagpalabtik-tik istorya di ay. O, day. Padungog-dungog ba? Dugay naman ko nang naibog si Jason ni Mugod. Sa una pa na sa mga bata-bata. Pero wala kinakaingon. Ha? I love you, Cher. Jason. Malag musuko ka na ako. Ang importante nga, mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. Jason. Sa una pa ko ganahan nimo, Cher, sa mga bata pa ta. Cherry, may chance ka ko nimo? Ang tinuod, Son. Gaan masat kayo nga kung buot nimo. Kung mauna, kita na. Ha? O niya, kung sugtunti ka, dahil ko nimong pinuangan.
Dili ko nimo pasakitan. Di ko na mahitabo, Cher, kay love na good ka. Basta ha. Oo lagi. Unya, sa man. Uyab na ta? Oh, Jason. Ako na kang gusto ko. Salamat, Cher. Salamat ko kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Ayay, sa ato pa, musinaw na kung simod ani di ay. Ha? Unsay sinaw ba, uy? Hala, uy, uyad naman mong Jason. Aw, ang sunod ini, kasal na. Di magkakauna kong lechon ini, di ba? Ikaw gyuday no. Wa pa na sa mga huna, uy. Uyab-uyab pa ning amo. Cher, dugay-dugay na mo kita nga nagkauyap. Pwede mo hangyo ni mo? Unsa man ha? Pwede mag-kiss ni mo? Ha? Nga naman. Ay, abaya to. Mabay na ibuhat sa mga nag-uyab. Mag-kiss mo na. Mag-kiss ka ni mo ha? Asa masat ka mo kiss na ako? Sa aping lang. Sa aping na. Dali ha. Kabasi makitaan nila mamagpapa. Oo lagi. Tikasan ay. Yung kasaping ka mo kiss. Sa lips man lagi. Nalapas man. Atik sad ay. Son, magkakusan ka uy. Pasag din ako sa kumbata naman, Cher. Cher. Jason, ayaw pa. Ano nga nang imagibuhat na ako? Kaya kasi maaptata lang mamagpapa. Ito kayo pa tumauli, uy. Kaya ako itong nakitaan nga ito apa yung slungsod. O, unsa? Mong pasag din ako sa kumbata ni ma. Jason. Onya, nalipay na ka nga nakuha na ko ni mo. Salamat, Cher. Nahadlok ba ako? Saan may kaduka ni mo? Mamabtuso niya ako. Kung mauna nga mamaptos ka, mabinyo ka. Bantay bitaw ha. Kailangan sa akong ginawaan, uy. Luod sabad ko. Luod ba kaya akong ginawaan? Jerry, daod sa pagka, nagsuwag-suwag man ka. Mabdos ka. Ay, kinuo ko. Duha ka liniang niya sa pregnancy test. Nasa ato pa. Magdos ko. Maayo naman. Kay mahimo na di kong amahan. O, sa may imong plano na ako karon. Ay kabala ka, Cher. Madura ko sa inyo. Nga tubang ko sa imo maginikanan. Asa naman si Jason, Cherry? Wa pa malagi mo, ani. Maumutay ang giingon pa nga. Muarira siya kay mga tubang kuno siya ninyo. Uya, hain naman lagi. Wa katubo si Bataw hana pagkahibaon niyang mabdos ka. Ha? Nilarkay naman si Jason gahapon, day. Kay mo balik na to sa Manila. Day, Belen, mahimo ba? Ayoko binuangin ingon, ana. Uy, wain taong ko magbinuang ni mo, day. Uy, ako lagi nakitaan sa Jason. Nisakay og bus paingon sa syudad. Kay bumalik na siya Manila. Kung mauna gisibatan na day ko ni Jason. Ganong imo maling nabuhat na ko, Jason. Nga naman.
ikaw na Jason! Ug naunan ni ining tanan Nisan Sa pagsanig kong hilabihan Wa ko magnahom nga makahimo ba daig pagsibat si Jason sa iyang obligasyon nako. Sa pagkakaroon, o sa nakatuig nga mong anak, o wa gyud ko'y balita pa niya. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw dayon mo og salig sa mga lalaki, kay basig maparehas mo nako. Nahimong inahan apan dili asawa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga katong mga hikalang kaagi ni Cherry kataga pinamungahan sa Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga rekulahan, ayaw pagsad. Ayaw pagsad kung dili mong matumanon Unta tumanon nato ang tanan Ang mga kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining to naman handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag-family. Liana! Liana, mata na! Late na kaayo ka! Liana! Saan naman di orasa? Hala, patay ko, ani. Late na kayo ko. Magdali ko. Kadugay ba di mo, day? Dugay ko nakamata, uy. Lo, kitag sutag sa magtawag ang atong pangalan sa bagaw natang teacher. Ha? Bago nga teacher? Oo, oy! Natay bago nga teacher. O, pagtawag niya si mong pangalan, wa man ka. Mauto, ningon siya nga kinahanglan nga mo report ka niya. Unsa? Kevin! Oh, batanon palagig tingog ka. Good afternoon, sir. Oh, kagwapo mo din ni maestro, ha? You sure nga maestro na ni siya? Kabata pa, good. Kumani mong tutok na ako, isira ng pultahan. Kunya, lingko dire. Okay, sir. Gipatawag ko na ko nimo, sir. State your name o kung unsa ka nga seksyon. O kinahanglan ko nga makikistorya sa imong ginikanan. Unsa? Nga naman, sir? Tungod kay wa ka ganina sa klase. Din ka naglaag-laag, no? Sir, dugay lang kong nakamata. Maora na hinungdan. Og bisag ako pang mama mo istoryahon nimo, maora po na itubag niya. Kay siya mismo may nagpukaw na ako. Mao ko'y nakita nga rason nga kinahanglan pa nimong istoryahon ang akong inahan. Excuse me. Kaya bagod mo, oy! Imo ka siyang giwakautan? Oh, day, uy. Naglakot ko, kay naingon siya nga basin ko nag-asa ko nung ko naglaag-laag. Ay, stick to ba siya dayo, oy? Pero, wapa siya, no? Guwapo pero strikto. Kung dili pala unta siya strikto, no. Makrush gid unta ko niya. Ang kaya, kontrahan ka niya sa imong gibuhat? Aw, sukla na ko siya. Uy, dahil yan, no? Yan. Sige na, sugtan ako. Ang ubang babae, may mahuyab na ko mismo. Ikaw, dugay kang sugot ako. Kay bao man good ko nga playboy ka.
Sa una, pero di lagi karon. Mag-usap na ko para nimo. Aw, kung mauna, kung tinuod gid ang gisulti nimo. Sige. Sige. Gisugot ko nimo. Oo. Uyab na ta. Yes! Bye! Bye, sir! Bye. Yan na, pabilin ka. Nakoy pangutanan nimo. Sunod ako sa office. Okay, sir. Unsa ka tinuod nga uyab mo ni Raul? Yes. Tinuod bitaw, sir? Wagi siya. Ha? Kung dili ka gusto nga isumbong di kasi mong ginikanan. Unsa, sir? Recorded by X Thunder Gaming. Nagibuwag ka ni Raul? Oo. Kinahibawag gid ko nga paundangon ko giskwela ni mama kung may bawas siyang naguyab-uyab ko. O padung na ko mo graduate. Sayang kaayo kung makaundang ko. Pero, Jay, wa man ka makapangutan na kung anong pabuwagan niya si Raul. Kay nakagusto ko nimo. Unsa? Kontrahan man gani ko nimo. Sorry. Sir. That's all for today. Okay, class, dismiss. Sir. Thank you, and I love you, Sir Greg. Thank you. Lami agni siya. Ganahan sa kising giinan siya I love you, no? Ingon siya ka nakagusto siya nako. Bakakon. Late na po ko sa klase ni Sir Craig. Unsa ka kung di na lang kumusuot sa. Muabsent na lang ko siyang subject. Mubalik ko sa aki. Oops. Oh. Asa ka ba dong? Excuse me, sir. Kadit. Mura mo ko. Gikurintihan niya, giguptan niya akong kamot. Naglikay ka ba na ako? Uwa man. Unyang anong murag wa man kay plano nga musuod sa akong klase? Nga naman. Dili man sa problema nimo kung mahagbong ko ba? Lakaw na. Nagpaabot na si Trisha nimo. Ganahan na ba kay kang maminaw sa iyang I love you? Kung naapatas ka sa eskwelahan, giyag ka na tika. Unsa? Naunsa man ko eh. Sige makugunahon na ni Sir Craig. Ayaw kong ingna nga nadutlan ako niya. Awaragad ka? Sa'yo na yun kay kang mutong nga. Nawala tayo teacher. Ha? Asa man di si Sir Greg? Ambot to eh. Ni undang man kuno. Nangita paglaing ikapuli niya. Unsa? Ngano nasakitan man ko nga wala si Sir Greg. Karon na hinuon nga nakagusto na ko niya. Nibiya na siya. Wa man lang mananghid. Dili siguro tinuod ay gisulti nga nakagusto siya na ako. Kabugo sa dako ni... Ni ako sa mall karon ma. Sige nak, nga kung gitugo ni mo ha, palihog ko. Oh ma, bye. Oh, ay! Oops. Oh, sorry miss. Sorry. Oh. Liana? Excuse me. Kadit. Pisit. Ganun di bati na mga pagkuhan ni Kurinti basta kuptan ko niya. Liana. Muhi iragod ko.
Kumusta naman ka? Dakuan na nimo, no? Di na kasama sa una. Ngano nagpakita pa man ka? Ngano naglagot man ka na ako? Kisa may dili maglagot nimo. Patuga-tuga kag sulti nako nga nakagusto ka nako. Unya kalit lang kagawa. Gibinuangan ra ko nimo. Huwag ko magbinuang. Seryoso ko adto. Unya ngano ni biya man ka? Kay nagtuo ko nga wa ra ko nimo. Liana, bata pa kanya tuhigayo na. Ug naibaw ko nga dili ka pa suhi tubahin sa gugma. Mao nga may biya ko kay na in love na gid ko nimo. Ug nahadlo ko kay estudyante ti ka. Sir Greg. Kiantos na ako nga malayo nimo. Okay ra na ako basta ako lay masakitan. Kay nagtuo ko nga wa kay gusto nako. Nakagusto ko nimo. Nagpangita na ko nimo. Naglisod ka ni kong move on nimo. Liana. Unya karon nagpakita na pod ka? Para imo na pod ko pasakitan? Dili na. Dili natin kapasakitan usap. Dili natin kapiyaan. Sir Craig. Mahal ti ka. Mahal ka etika. I love you too, Sir Craig. Nagtuo ko nga dito ra ko to ba nga mong love story ni Sir Greg. Nga igo agad siyang nilabay sa akong kinabuhi. Pero giabot lang gid gihapon mi, og nagpadayon gihapon ang naputol na mong gugma. Karon, minyo na mi og may duha na ka anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Liana nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagulahan To Serve with Love. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Cain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaninda.